Yeah. And welcome sa laing edisyon sa ato ang tulumanon Magnegosyo Ta Bai mga kasibya. Adlaw karon nga Sabado, ikasiyam nga adlaw sa buwan sa Enero tuig 2021 mga kasibi. Happy New Year gihapon natong tanan og welcome sa ato ang laing edisyon sa paghisgot kalabot sa pagpalambo sa atong tagsa-tagsa ka mga negosyo. Ning simanaha na nasabtay laing hisgutan alang ni sa pagsiguro nga sa 2021 karong bag-ong tuig mga kasibya. Mas mulambo pag yun ang inyo nang nasugdan nga business, posibleng sa nakalabay ba ning nga tuig o dugay-dugay na ni pero buot ninyo nga ma-improve yun siya over time. And I think sa inyo nga pagpaminaw din sa atong tulumanon makat-on gyud ta matag simana mga kasibya og mapunan pa na kay doon na tayo mga papremyo samtang kita nag-cut-on din sa atong lessons on air sa Magnegosyo Ta Bai. Kauban ang Department of Labor Employment, kauban sa ang Department of Science and Technology, ang USC KNN, alang ni sa pagtabang sa ato ang mga nagsugod sa ilang pagnegosyo, ilabi na dinhi sa Sugbo. Og karong adlaw, way lain pa bisan og nag-uwan-uwan na ron sa pipila ka bahin dinhi sa Sugbo, dili kapugngan ang ato asang pagsugod sa atong tulumanon sa Magnegosyo Ta Bai. Gatong i-welcome ato makaubanan dinhi sa KNN atong unahon si Sir Devin Gosser. Devin, maayong udto. Mayang udto Angie, mayang udto mga kasibya o sa masuping tigpaminaw. Welcome to Magnegosyo Ta Bai episode of Pit Senior niya. Mugreet sa data belated happy wedding anniversary ni Attorney Aben and Carmen Piramide. Yes. Thank you. Very sweet kaayo, daghan kay sila, daghan kay post sa Facebook gyud Ma'am Carmen. Nakahisgot lang gyud ni Ma'am Carmen. Ato i-welcome si Ma'am Carmen Piramide. Good afternoon, Ma'am. Yes, good afternoon. Good afternoon sa tanang naminaw na tulonon niya. Nagwata ta sa ato ang mga atong mga winners nga mo sud ora naglisod-udsod sila. Anyway, ang ato ang nindot kayo ang ato ang kuando no is how to get started, no? How to get started by registering your business, no? Kay mao mo gyud na ang first step gyud unta, no? So, nganhi may bawa nila og unsa ka importante ang magnegosyo og mo rehistro ka sa imong negosyo. Daghan jud kayong benefits, more benefits than disadvantages ang pagrehistro sa imong negosyo sa ato ang mga local government units sa BIR o sa DTI. No? So, importante din kayo ng bihinhanap nila. So, ato niya ng paabuton nga mahatag nato na tanan sa ato ang resource speaker nga naana niabot na. So, before that, we'll also ask Devin Go to say some words of welcome first. Welcome to our Magnegosyo Ta Bai episode. This is our second episode of 2021. So, indot sa Kenya at karon no, perfect good to start the new year. Kuyog sa nato karon no ang ato ang KNN winner no na si Edgar Arnaiz. And naa si Edgar Arnaiz no o si May hapon, sir. May hapon sa tanan. hapon, kumusta? Okay ra ang New Year. Yeah. Kumusta man ang New Year? Kumusta ang negosyo?
Ang negosyo sir, okay ra gyapon. Continuous lang. Even though nga medyo hinay gamay, pero at least naagi musod gihapon. Asa kay bagong produkto karon for the new year? Katurang kuan sir, katong 3-in-1 nga car machine niya. Ang katong engine degreaser nako, ako pang gi-finalize pa, wa pa yun nako gi kuan. Kay nato ko'y gamay gi-adjust sa engine degreaser. Nanagid kay gi-develop na sad Sir Edgar alang sa ato ang mga kasibya mo na po ng paaboton aron ma-introduce na pod nimo sa ato makaigsuonan dinhi sa Magnegosyo Ta Bai. Okay. So, gikan ni Sir Edgar Magkasibya, andam lang mo kay karong taod-taod ato silang kahinabiyon sad pagbalik nato mga KNN winners o gato ang masayran unsa ni ilang kani mga bagong produkto, ang presyo ani unsa ninyo pag-order. Apan sa di pa na diretso ta sa atong paghisgot karong hapuna kalabot ni sa ato ang main topic sa giingon pa ni Ma'am Carmen, hinungdanon kay ni og dako kay nig ikatabang ilabi na sa mga nagsugod na sa ilahang negosyo. Ang pangutana nga nganong kinahanglan man nato i-register ang ato nga business. Mo ni pangutana nga tubagon karong hapuna og i-discuss sa ato ang magsilbi nga professor on air dinhi sa Magnegosyo Ta Bai. Atong i-welcome si Ma'am Gina Rosales dinhi sa Magnegosyo Ta Bai. Ma'am, ayong udto and welcome. Yes, Ma'am Jean. Murag na-mute pa ka, Ma'am Jean. Mute ka. Di mo nga hangin. Okay, hello? Okay na? Yes. Yes, okay. ma'am. Ay, finally. Sorry ha, murag na nervous ko gamay. Good noon, everyone. Thank you so much, Ma'am Carmen. Hello, Devin. Hello, Hi, Edgar. Happy New Year. Oh, it's nice to meet you again, Edgar. And of course, that lady on Sibia TV. Good noon again. To introduce myself, I am Gina Jeronimo Rosales. Igagaw ni Sarah Jeronimo. Bitaw dili. Joke lang. Am I sounding good, Miss, to you? Yes, yes. Okay, Loud good. and clear. Thank you. By the way, I am an accountant by profession and a university professor as well. And I am an entrepreneur at the same time, no? Bata pa ko, maninda na kog tarsan, butterball, curly tops, timbura, ug uban pa. And until now, I'm still into selling things, nga bisag unsa na lang. And it's an honor and a privilege to be invited by KNN Kapamilya Negosyo na, specifically by Ma'am Carmen, its chairman. And the topic assigned to me is sakto ang gisulti ni Devin. It is very timely because it talks about why you should register your business. No? Expectations. By the end of my talk, you should know the following: benefits of registering your business, types of business organizations, liabilities, taxation, management, raising capital, ease of establishment. Where to register? Why and where lang sa taron, as to what and how, that would be another topic. And other matters, apil na chika ani. Okay? Okay, thank you. I will be presenting to you the legal concepts in a very simple manner with real life examples and scenarios you can relate with. So let's start. Okay. So you will be, I understand. Are you ready with your pen and paper? Because I understand na ay mga pangutana nga nagtangag og dagkong ganti, no? Miss Gina, Yes. ma'am, ato lang sa sigurong kuanon hangyoon si Angie nga ipakita usa ang mga questions nga dapat nilang Oh, ma-answeran. aron maat nga nila, ma'am, no? Oo. Okay. Here are the questions.
So, Miss Gina, you can read the questions. Okay. These are the questions nga you're expected to answer. What are the types of business organizations? Where do sole proprietorships register? Give 2 reasons why you should register your business. So, kanang-tanan, Miss Gina, atong makitaan sa, atong madunggan sa imuhang lecture karon, no? And more. Yes. Okay, and Okay. more, yes. Yes. Okay. So shall I continue? Okay, yes, please. Thank you. I understand nga na mga pangutana nga nagtangag og dagkong ganti, and I think usa ana is an Isuzu MUX. Pero ingon si Ma'am Carmen, side mirror lang sa kunoron. Okay? It's always good to start with a joke to lighten the mood, right? Agree? Okay. Uy, Yes. Yes. For Charon those, nimo ang libre. ha? Imo Charon. Oh, yeah. Appeal ni Ron sa chick. Si Charon nimo Appeal Jane. na si Ang chika Ron. premyo. Oh, pwede siya mahimong premyo. Sure. No problem. Yes, wala ra ba gyud? It was voted Cebu's best. Okay. Okay, so let's start, no? So for those who are just starting out or those who have operated their business informally and held back registration for some time, registration is certainly a task they should do as soon as possible. Failure of registration may cause you to face legal consequences. Hadlok, di ba? Such an unnecessary source of stress, I tell you. Ang pangutana, how can anyone say they own the business when it doesn't really and legally exist? Again, ang pangutana, how can anyone say that they own the business when it doesn't really and legally exist? Bisan asa pa ka, wa jud kay bout kung ang imong negosyo kolorom. Okay? So the best way to describe now what is a registered business? A registered business, the best way to describe it is by way of a short story. Oh, sugod ng chika. Okay? Now, by the way, the characters that I will be mentioning are fictitious. This is just for the sake of our discussion. Kumbaga, likhang isip lamang. Okay? So, are you ready? Rosie is an entrepreneur who makes very delicious tortas using a well-kept secret recipe nga ang mga sakyanan manghunong jud og line up para mo order or mo palit sa iyang lami kaayo nga torta. This has been going on for 7 years now, and thousands of people love her torta. Ang uban, nag-reseller na gani sa torta ni Rosie. The tortas have become so popular that people commonly refer to it as Rosie's torta. Most of the customers are so loyal that they will not eat any other torta except Rosie's torta. Just last year, one smart entrepreneur, let's call her Gina, caught a bright idea and decided to register a company and named it Rosie's Torta. It cost her time, effort, and money, but Gina went through the hassle to register her new company. Guess what? Her new company makes tortas too, but they are not as good as the popular Rosie's Tortas. As you may have guessed, Rosie finds out that Gina's company is selling its tortas with a Rosie Torta label. Then what can she do? If she does nothing, those new torta that carry her name will confuse her customers and she could lose sales. So she decides to sue Gina's company. Kiha na, mas dako na hinon ang gasto kaysa pag-register. So
The facts of this case are quite simple. One person, Gina, owns and runs a business that is legally registered and recognized by law. The other person, Rosie, although running a very successful but unregistered business, has become a victim of her own mistake. She owns and has been operating a business that doesn't legally exist. It's a sad example of a kind of unfortunate things that could happen when a business is not properly set up and registered. And this had been happening now. Kumpiyansa ra kaayo. Conflicts arose even among close relatives. Now, other reasons? Later, we shall look at all the other reasons why you just have to register your company. As an initial step, you must choose the type of entity through which your business will run. There are many things to consider also, such as ease of maintenance, tax treatment, personal liability for debts, ease in raising capital, and others. You should review the following to determine which organizational structure works best for you. Okay, let's start off with the types of business organization. There are different types of business organizations in the Philippines. The more common types are the sole proprietorships, the partnerships, and the corporations. Let's discuss sole proprietorship. A sole proprietorship is a type of business organization in which an individual personally owns the business. Registration of sole proprietorships is with the Department of Trade and Industry, the BIR, and the local government unit or the mayor's office. Again, a sole proprietorship is to be registered with the DTI, the BIR, and the LGU. The sole proprietorship has no separate, yes. Yes, ma'am. Okay. There's it now. I wanted to ask, I wanted to tell Angie to move the slides. Okay. I think we're already on the correct slide. Yes. Thanks, Angie. The sole proprietorship has no separate legal personality from its owner, and the latter is personally liable for all its debts and obligations. This is the concept of unlimited liability. So, for example, let's assume that you borrowed money from the bank to support your water refilling business. And because of the COVID pandemic, your business didn't perform so well and your plan didn't work out like you expected. Consequently, the situation became worse. You're behind on your loan repayments. And because of the loan is in your name, because the loan is in your name, you are personally and fully responsible or liable for repaying the loan. If you are sued, the bank will have the right to take over any properties or assets that are in your name, like your house and car, etc., just to recover the loan amount you owe for the business. This is the concept of unlimited liability of a sole proprietorship. Sayon kaayo siyang tukuron, pero kuyaw sad. Huh? The next type of business organization we'll talk about is the partnership. While the partnership is a separate legal entity from its partners, you can choose to either be a general or a limited partner. As a general partner, you are personally responsible for the debts and obligations of the partnership. While a limited partner,
much like shareholders of a corporation, cannot lose an amount greater than their investment in the partnership. Registration of partnerships is with the Securities and Exchange Commission, or the SEC, the BIR, and the LGU, or the Mayor's Office. And third type of business organization is the corporation. A corporation is owned by several people called shareholders and has a personality separate and distinct from them. Shareholders are responsible for the debts of the corporation only up to the extent of their capital contribution. Corporations can either be stock or non-stock and are controlled by the board of directors or the trustees. Registration of corporations is with the SEC, the BIR, and the LGU. Which type is best for your business? In deciding the type of business organization, the following factors should be taken into consideration. Number one, the liability of owners for all business debts and obligations. Second, tax treatment. Third, control and management of the business. Fourth, ease of raising capital. And last is ease of establishing the business. Tax treatment for sole proprietorships, they are taxed as individuals. Percentage ranges from 20% to 35% depending on the taxable amount. Partnerships and corporations generally fixed at 30% of taxable income for now. Okay? Control and management. For sole proprietorships, the owner has full control of the business. While in partnerships, management is directed by partners holding a majority stake. And corporations, the corporation is controlled by its board of directors or trustees. Members of the board of directors are elected by the shareholders or members. Are you learning something now? Am I okay, Dev? Okay ra akong sound? Okay lang. Yes. Okay, sige. Yes. Now we Klaro go to lang. ease of raising capital. For sole proprietorship, it is limited by the credit worthiness of the owner. For partnerships, in a partnership, the partners jointly raise capital for the debts for the business and agree on contribution and sharing. Debts may be incurred by the partnership and the partnership leverages the collective credit worthiness of all partners. For corporations, it has various options in raising capital, such as equity financing, debt financing, stock option plan, debt to equity conversion, etc. Investors are aware that their personal assets are insulated from creditors in case of the corporation's insolvency. Okay? Now, we go to the main topic, 10 reasons why you should register your business now. Number one, it gives you a unique identity and protects it too. There's a certain pride that comes with the identity of your own business. It's no longer the big idea you've had in your head all these years. It's now a real thing that legally exists with its own name and address. Makahinumdum ko when I thought of a name for my chicharon business. Kay mura man jud siya og lechon kawali with daghan unod pero wala joy tambok. I called it Gina's Chichali. Kay it's lechon kawali in a pack. It's chicharon and kawali combined.
Pakapinan pa og the punch with a crunch. Huh? So for me, it was the most meaningful part in doing business. One you can truly call your own. Char pa kayo, because you will label yourself as the CEO. Wow, the Chief Executive Officer. No? So the next step is having your trade name. Under the law, no two businesses should have the same name to avoid confusing the public. In applying for a trade name with the Department of Trade and Industry, or DTI, you will be asked 3 names actually as choices. Once you get approved, unless your business goes bankrupt and is formally dissolved, no other person can use or register the same name ever. Okay? Next is, once registered with the name you chose, you're legally free to go ahead and design a logo, create business cards and letterheads, and do anything you want with the name. This is the fun part. Kung karon gani no ang mga kanang mag-photoshoot na gyud gani sa mga food and products nga imong gibaligya to make it more presentable, to make it more enticing to your customers and clients. Social na kaayo karon, no? Mag-photoshoot na, isag pagkaon lang. No? Can you imagine your business card with an inspiring logo, the name of your business boldly written across it, and your name as CEO? That's truly unique and inspiring. Nganong di man ta mga ambisyon nga ma-CEO ta? Why not, di ba? Char pag yun. Now, another reason is it protects you from personal liability. This is arguably the biggest reason why many people have to register their business through a partnership or a corporation. We have already discussed the concept of unlimited liability under the sole proprietorship business. Without legal protection of limited liability, you could lose your business and personal property if something goes wrong. Say somebody sues you to court for heavy damages. Another reason why we should register our business is to enjoy a better reputation among our customers and investors. Customers are likely to see your business as a more reputable and trustworthy enterprise if it is registered with government agencies like the BIR. Establishing consumer trust highlights the importance of registering a business. It makes you look serious and attracts more customers. Go legit. A potential client may suspect your business of being a fly-by-night operation if your company isn't properly registered. In fact, most companies will not do business with an unregistered business. It's against the law for regulatory and tax reasons. Ginagmay ra maning amo, sayop. Dream big, start small. Another reason why we should register our business, because it's easier to get bank credit and investment from investors. For banks, there are basically 2 categories of loans, personal and business loans. They're both totally different and one cannot be used to represent the other. As a result, most banks will gladly lend you money to buy a new car or house, but none will give you money to fund a business that is not registered. To qualify for a business loan, the number one and non-negotiable requirement is that your business must be registered, period. Okay? And for investors, it's the same thing. Investors are interested in giving you money for a share of your business.
and not to finance your personal lifestyle. No investor would take you seriously if you're asking for investment, but you don't already have your business registered. To them, it's a sign of unseriousness and a lack of professionalism. You don't want anybody to have that impression on you, do you? Okay. Another reason is business trip to other country. Another great benefit. Do you know that you can easily obtain visa and travel to any country for business purposes? Every country always welcomes foreign investors who are interested in doing business in their country because such good investments will add value to their economy. Another reason, it's important for continuity's sake. I love this part so much. Before starting my business, I asked myself, what kind of company do I want to build? Is it a company that continues when I'm dead? Or a company that dies with me? The answer is obvious. A company that continues even when I'm no longer around. So if you register your business, one of the benefits is that even if you're dead or become incapacitated, your business continues, especially when you have the right structure in place. Nestle, Cadbury, Shell, Toyota, M. Lulier. Do these things ring a bell? Of course they do. It is called continuity. Human beings live and die, but businesses have the ability to last forever as they are transferred from one generation to another. Registering your business will help you achieve your dream of continuity. Another reason, hiring of employees. A business registration allows you to hire full-time, competent, and talented employees and pay them in accordance with labor laws. Makapili ka sa the best kay registered man ka, no? Pwede ka makakuha og very intelligent students from USC as your OJTs. Huh? Ako, nag-maintainer lang good ko OJT nga nahimong number 6 sa CPA board exam. Ug karon lawyer na siya. And it was good to be part of his journey. Number 7, another reason is taxes and liabilities. Registered businesses are given a taxpayer's identification number or the TIN by the Bureau of Internal Revenue. This ensures that the legitimacy of the business as a legal and tax status operation. Further, it ensures compliance with legal standards for bookkeeping and accounting. This establishes that the business is paying taxes, employees are paid and given benefits in accordance with laws, and the business is reporting income to the government. Another reason why we should register our business is there are more opportunities for growth. Since customers will be more inclined to transact with your business if it is registered, and if they see it as a legitimate enterprise that can provide official documents, then it stands to reason that you can also leverage your status in order to land more contracts and more lucrative projects. Can we move the slides, please? Thank you. Okay. I think backwards. Next. Sorry. Okay. So, reporting income to the government. Manataan na. We are already on explore other opportunities. Okay. Yes, more opportunities for growth. We're on the next slide na, Angie.
Okay, that's it. So you'll even be able to explore other opportunities in sectors or markets that you haven't tapped previously. For instance, you can submit bids for government contracts, or you can also consider exporting your products to clients based overseas. Kung mo-appeal kag bidding, wala kay laban kung kolorum ka. Bisan pa if your price is the lowest. So, you cannot go far in business. The next reason is more confidence promoting your business, because you won't be hiding under a veil of secrecy for fear of being discovered and charged by the government for operating an unlicensed business. You'll certainly have more confidence marketing your business. This can give you a tremendous advantage. This can give you a tremendous advantage in terms of increasing the visibility and reach of your company. Karon pa nga uso na kaayo ang online advertising na free, no? Now, number 10, and the last but not the least, reason why we should register our business is to contribute to the country through our taxes. The taxes that businesses like yours pay the government are essential in the maintenance of the whole gamut of government services offered in the country. They are used to fund schools, hospitals, museums, libraries, government offices, and karon to buy that vaccine. Diba? Notwithstanding the current state of governance in the Philippines, taxes remain as the primary source of indispensable capital for these services. And that's it. I'm through with my talk. I've already given the top reasons why we should register our business. This had been quite a long talk. I'm glad to have shared with you all the essential knowledge needed to appreciate the importance of registering your business. There are so many benefits you will get from your business registration. If you haven't registered your business, please start making the necessary steps to register your business. Business registration is not that difficult. It may cost you some money, time, and effort, but it's really a small price to pay to avoid costly damages and regret down the road. Getting your business registered is not only the right thing to do, it's also the smart thing to do in today's complex and fast-changing business world. I hope you learned something today. Should you need to consult with me, just let me know. My contact numbers are with Carmen, Ma'am Carmen. I would be glad to be of service to you, to your success. Thank you and God bless you. Thank you very much, Ma'am Gina. And alang sa mga naminaw nato karong hapon, ato ibalik tong mga questions si Ma'am Gina, no? Kung naminaw gyud mo, mahibaw-an nato kung inyong matubag ang maong mga pangutana. But sa di pa na, kay na naman gyud atong mga KNN winners sa dinhi, Ma'am Gina, na nihatag Yes. pa natong mga benefits, no, for kung i-register nato ang atong business. Let's Yeah. check with our KNN winners. Ilabaning na kung Nabuhat. experience ang maong benefit o kung Yeah. sila pod ba ni parehistro gyud. Nahon daw nato si Sir Edgar. Sir Edgar Arnaiz. Maayong hapon pag-usab, sir. Maayong hapon sa tanan, no? Sir Yes, Devin. sir. Pwede nimo ma-share karong hapon, Sir Edgar. Ikaw na-register na ba imong business, and sa mga nahisgutan ganihan ni Ma'am Gina, imo ba tong experience gid tanan ang benefits ana? Actually, ma'am, DTI registered ko kay sole proprietor man. And then, nagpa-register sa ko as BMBE. So far, diha pa ko kutob. Kay this year, may akong plano nga mo kuha na ko sa LGU o sa katong sa BIR. So, dako kayo og disadvantage ako kay last pandemic
last April, namo ko yung product nga katong hand sanitizer, gel. So, Yeah. kusog siya pag-start sa pag April yun, paspas ang iyang sale. Karon kay pagkadawat na ko sa advisory sa Yeah. FDA na atong dili registered sa ilahang nga mga Yes. product. Yes. So, gidali-dali na kong tangtang sa Facebook. Kay actually wa ko ma-registered niya, mamultahan niya ako. Niya wa kay baw mapriso ako. Kay daghan biya kay kung controversy nga mga Yes. overpricing sa mga ethyl alcohol, hand sanitizer. So naglihok biya ang katong mga pulis, mga Yes. NBI sa pagkuan atong overpricing sa mga alcohol o hand sanitizer. Dumoto akong gitangtang. So muna naka-disadvantage na ako sa pagkakaroon nga even though na ako yung DTI registered o sa BNBA, so di pa yun igo, uwang pa yun. Yes. So mo gito na experience na ako nga mas maayo gyud magpa-register gyud nga at least legit ang ato ang business. Yes. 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 Sugdan na ni Madayon, Sir Edgar, karong tuiga. So actually ma'am, dito na po sa Mayor's Office sa diri sa konserbasyon, nangayo na ko og form para sa business or mayor's permit. Nya nakuha na ko daan og barangay business permit ko nakakuha na ko. So ginahimo na nako og process karon. So especially imo, Sir Edgar, no, kay di man good ang imong pagbaligya ba di man siya inato nga sa imo rang mga silingan, but daghan na kag mga customers outside from your barangay, from konsolasyon, and even mo display na ka sa mga companies, so murag kani necessary na gyud kaayo sa imo nga business mapadali ang pagpa-register. Yes. Mao gyud ba may importante gyud kay kato lang last 2019 nga like gisulti ni Ma'am Gina nga ni-bid ko dito sa Yes. sa Lear Corporation kay na sila regular nga sa ilang co-op ba cooperative. So wa man ko ipuwang man ko katong sa mga BIR and wa man ko ana, so wa gyud ko ka sud. So katurang mga wellness program nila nga like 1 day or 3 days nga wellness fair nila, so mura tayo akong masudlan. So, what gyud tay about? Pag-ibawot ba? Kaya opportunity lost, no? Hindi ka registered. Yeah. Okay, nang tay mga bidding sir nya, di man ko kasud kay mo mangita man gyud og BIR o even do na kay DTI mangita man og financial statement nga BIR. So ako pag yung kuwang. So karon at least kasi mahuman ako within this first semester sa 2021. Ako kay I'm also accepting bookkeeping jobs. Ang ako mga friends nga ako jung gi push jud ba to register. Nakasud gud sila mga kontrata with government na ang resulta ni dako ilahang business because bold naman kay sila bitaw mo adto sa arena of business na naman sila license good na sila registration. Being registered does not mean paying more taxes, ha? Ayaw jud mo ana nga mentality. Murag mo na hunahuna, Ma'am Gina, sagad sa mga magsugod gyud og negosyo. Murag gawa sa kahasol sa ilahang paglihok siguro sa process, ang ilaha is basin daghan sila bayaran kay moadto lagi og lain-lain nga government agencies, basin every transaction magbayad sila dako. In the future murag monthly, quarterly, ang ilang hunahuna is magsigi sila og bayad. Pero if you are properly monitored by a good accountant or a bookkeeper, ma-avoided ginang tanan. And you will eventually kanang kuanam gud kay ka kanang you're bold ba, so ang effect
daghan kag masudlan nga mga possibilities nga imong kuan imong product present. Di naman ka mahadlok. Pero actually, ug kanang starting pa jud kaayo ka, no, maka-feel gyud ka sa burden nga bayad, kunya trabaho nimo no, trabaho subya sa ng reporting. So ang trabaho, ang burden sa bayad. But later on, when your sales comes in because that you are registered, sa'yo na lang kayo ng imong mabayad sa BIR or sa local government units, no? Gamay na lang na siya compared sa increase sa imong sales. Admittedly, in-start yun nimo, maglisod yung apas sa bayad. Maglisod yung apas sa bayad kay gamay pa man kay kag sales. Gamay pa man kag sales. Pero ug imo nga nang ikuan, imo huna-hunaon na kay bayranan, so exert sa kag effort. Exert sa kag effort nga mo maligya jud kag maayo, mag-marketing jud ka para makabayad ka. So mao sa na siya. Mo balance ra gyud na sila, So nindot jud ang mo pa-register. Si Ma'am Remedios Barakel, kuan man sa din siya, bookkeeper man sa din siya. Sa atong pangunahan, nakarehistro man siya. May hapon pag-usa, Ma'am Remy. Ikaw, Ma'am, nakaparehistro na pagka, Ma'am, sa iyong business? Yes, ma'am. Mga 10 years na, ma'am. Sa 10 imong years na po bookkeeping. nakaparegister. Sa imong bookkeeping Oh, yes, business. ma'am. Pero karon sa Bookkeeping ang akong direct baligya-baligya. selling, ma'am. Kana Kaling imong akong baligya-baligya, ma'am. I-add-on na lang din ako. Sa akong bookkeeping. Pero 10 years na good na-register akong business, ma'am. Dapat lang no kay nagunit ko kag libro dapat ito sa nas Lead by Lead by example. example. Kuya na kasi siya registered. Pwede naman sa na siya ma-add no sa imuhang kuan kana imuhang Line of business. food production food unsa tawag man ana unsa man ang kuan Ma'am Gina. Kuan, taxes. Yes, taxes form part of operating expenses. Mao na siya. So imo na lang bawion sa quality sa imong product. Nga bisag mahal-mahal kay nagpatong ka sa imong expenses, ikaw gyapon ang paliton. So, ano siya. By the way, si Ma'am Gina ha, kanang siya biyag yun ngunit sa libro sa anang iyahang year. So, awarded biya na sila because of the what was that award about, Miss Gina? Top taxpayer. Yeah. Mga outstanding taxpayer. So it doesn't mean we paid the highest. It's just because we were able to go through the deadlines nga wala joy palta. Nga kuan kay naato akong amiga na kig-away siya but it was found out nga na miss siya og sa ka payment. So yan na. Mao na ang karon sa ilaha kay struggling pangud niya sila sa ilahang negosyo. Kunya madungag bitaw ng struggle sa mga filing, sa mga payments inyong anak. Murag madungag ba, murag mo na kasagaran huna-hunaan nila. Pero dili sila maghuna-huna nga they will have more opportunities. Yes. More opportunities if they are registered. And I think even sa mag-deal sila sa government agency, no? Kailangan sa register, di ba? Like ano mga DOST. Para required itong registered ilang mga negosyo. So daghan sa benefits ma-avail gid sa different government agencies kung registered ka nga negosyo. plus Even you can NGO, get di ba? grants. Bitaha sa ta, yes. Even kita KNN, di ba? Bitaha again, registered ta. Kay di man ta ka dawat og grants gid kundi ta registered. Yes. Yeah. Mao na siya ang sa DOST di yun ka matagaan o kanang ilahang, although it's not a grant, no?
it's a loan pero non-interest bearing loan, no? Yeah. So mayon lang kayo, and then you're given 3 years to pay for it, and then 1 Yes. year nga kanang siya na dili pa kamo bayad. Oh. Yeah. On the second year kamo sugod og bayad. So Yes. 2 to 4 year, second to 4th year, anak pa nimo bayaran bitaw ang kuan. Yes. So dili sa katagaan sa DOST ug addition na dili ka pahuamon sa DOST og kwarta ug dili ka makabayad ug dili ka registered. So kinahanglan jud ka registered. So mo na sa ubang agencies pwede ka mahatagan og kanang grant, pwede ka makapangayo og additional capital, pero una kinahanglan jud nga registered. Mao siguro sad na so ang reason nganong daghan sa mga businesses nga wa bitaw mahatagi atong sa camp katong sa COVID gani nga aid gani for employees. Kay dili man dili man registered ang ilang companies. So wala sila, duwa sila katagai og 5,000. It's only 5,000, but then it's still 5,000. Diba? Yeah. But they do not legally exist. So plus dili ka bayran ang kulba bitaw nga sige kag tago-tago. Yes. Murag na dagupod di mo permi ba? So di ka freely advertise sa imong produkto. Di ka kakiat. Si Maria Murag Victoria. na mo kahulga nimo permi ba? Di ba ka legal? Nya legal ka, ana dayon. Nya legit ka. Ya usahay na sa uban mo mangita gyud ingon ana nga dili legal kay baraton kag maayo ba. Di ba? Yes. Bitaw kay lisensya ang gibayran o Yes. kay gibayran nga buhis. Kuan lang, ana lang bitaw no. So ana. Yeah, murag kuan kay ka ba wa kay dignidad. Kay tago ka. Parang ngilngig kay kag barog pero wa man sa day kay kuan dignidad. Pagkakon man day ka. Anyway. So si Regios unsa may mga kuan mga experiences sad nimo bookkeeper man ka unsa experiences sa imong mga kuan mga kliyente. Sa ako, ma'am, experience na ko sa mga kliyente, kinahanglang i-remind gud nimo sila sige. Kay murag ikaw ra gid ilang gisaligan sa ilahang mga bayranan. Kinahanglan gud, ma'am, honest sad ka sa imong client. Kwarta. Kay murag ikuan naman na nila nimo, murag ikaw na gid ang ilang gisaligan gud sa ilang mga taxes para bayranan nila. Ikaw mag-update para nila. Kung sa mga bayronon karong buwana. Pareha karon, ma'am, ting renewal na sad. Ma'am? Sige. Padayon. Pareha ron, ma'am, renewal na sad. Kinahanglan mag-inform po nila, ma'am. Unsay atong mga bayranan. Kay mangayo man na sila unsay mga i-itemize, unsay mga bayranan nato, unsay mga deadline. Pero nasay usahay ang akong di lang gid ganahan ma'am no kanang wala gani nga kanang ikaw ray butang sa tong halin. Sakto ba ganin nga ma'am nga moingon sila nga ikaw ray butang sa mong halin. Sige mo buot. Wa ako magbuot. Di ko ganahan ana sir, di ko murag madawon dahil akong pagkatao sir basta mo ana ikaw ray magbuot. Kay kung magka-problema biya sabi ay ako biya tawagon. Kinahanglan kung moingon sila na Saan man mo pag-handle, ma'am? Dili mo ana jud ko. Kung ako'y magbuot, i-text na inyong gusto nga ibutang nga amount. Kay buhag magkinaunsa, imuha ng kabubuton. Ako igor ako mohimo. Kung di ko ganahan, ma'am, basta dili nila ikuan ilang halin. Kanang istorya gani. Pwede ko ganahan. Kay pila ko kagamay ra sa dana uli. Mo na akong ma-encounter permanente sa akong mga client nga ako'y magbuot sa halin. Basta Miss pindit Gina, lang natin sa income tax na. may imuhang ko.
Masuwat ana, masulti ana, Ma'am Gina. Undang na lang basta dili ka happy sa imuhang pagbukip anang tawhana kay you will be part of his kuan man kanang whatever he is planning sa evasion ba karon or tabangan lang gid nato explain siya nga sige lang declaring correctly does not mean paying more. Kaya na may tay mga mamahimo gid nga mga kuan avoidance. Deductions. Kuan lang usahay Biyaan lang. ako, ma'am. Usahay lang kanang dapat ma-educate lang gid sila. Importante Bakit? kayo ang education sa taxation. Pero kay ba ka, Miss Gina, no? Karon ba? Kuan ko nga, the bookkeeper does not do the bookkeeping na anymore. Ipasa na nila sa ilang kliyente. Ang kliyente, yun ilang ang kuanan sa mga libro. O sige, maunin yung buhaton, maunin yung sila ang mga kuan. They just get the kuan kanang figures sa sales, figures of purchases, figures sa kuan. Mauna i-report nila. Pero Okay. it's Tax compliance and bookkeeping are separate jobs. Usually ang bookkeeping internal pero, na siya. Before it was like that. The bookkeeper bookkeeps good. Bookkeeps. Mana gid ang bookkeeper sa among office niya. Siya say mag-recording. Pero karon dili na. Lahi na ron. Dili na ron. Unya, kay abi ko, Ma'am Carmen, complicated na mo kayo ron. Everything is through electronic filing. So, daghan na kayo siya steps nga buhaton. Although makaibaw na lang ka ana, madali na. At first, medyo complicated. So, usasad na sa drawback sa ato ang mga entrepreneurs nga young kanang new entrepreneurs nato. Labi na kanang like when you start usually ang uban mo start doing business ini-retire nila tigwan na sila no di na sila kamukay sa computer no di na kay techie so usa sa naka-drawback sa nila nga kanang reporting yun na I hope something could be done with that no na problem din na nila in fact kani atong mga mga winners kani ako din na silang gi-set up nga i-compile ilang resibo monthly once a month mo adto ka sa school mag-recording ta together sus di gid mahimo di manungang kay wa nila ma-file ilahang mga resibo lisod kaayo ni sila. I hope there's something that we could do nga na sila matudluan din na sila mapukpok ba na sila sa recording ba accounting for non-accountants pukpok din na sila sa ilahang recording kay they will never know if they're earning if they don't record mo ni kay importantehan sa kuan recording. You will never know that you are earning if you don't record. Yes. Ang imuhang production po, depende ra kanang murag mata-mata ra. Dili why historical basis ang imuhang production ba dili ka mo yung karong buwan na dapat halin ron kay last year mo na akong halin. Yun na bitaw, no? So dili yo kay wag you kay basis for an informed decision sa imong negosyo. Okay, it does not interest them to know proper accounting. Okay, busy sila padako sa business. I hope ma-realize na nila nga importante jud kaayo ang bookkeeping nila, importante jud ang record keeping. Yes. Mo na sa kuan jud. Dili na not because we want you to pay taxes, not because we want you to go to the process of registering your business. It is for your own sake. You will not know if you are earning mo na
balik-balikon yun ang atong sulti. You will not know if you are earning if you don't record. Okay, financial literacy importante sad kayo, ma'am. Yes. Pero sa'yo, magpataka na mo ka sa pricing. Na mo hangyo, magsige na ta sila hangyo Paubos. niya. Wala sige ba, below na kayo kay, di man mo, ihap nila ka ng mga depreciation. Ya na may mga pisa sa, di ba, imo change, di ba, from time to time. Wala naman nga things oban. By the time nga, naguba na ang machine, wala kay pundo pang ilis, di ba? Kaya wala man nila consider sa expense, bitaw, sa mga part. Plus ka ng personal expenses kuhaon sa company funds. Yes. Mana siya. So, mana siya. Lisod yung kaayo, dili yun na nila magtanaw kuan. No? I hope kanang ang ato ang mga winners no ma-realize na nila nga dapat yun nga kailangan yun sila mo register o mo bayad sa ilang buwis. Yeah, and do them. na kuan ba to siya na okay ba ya to sila katong kuan niya ang tanang online sellers kay nanglan mo rehistro. Oh, yes. Ang sag appeal kay ko. Okay sila tong tanan. Bisag kita na okay magani ka hala. Kuyawan sa tapara nila. KNN wa dyan na nagkuwang sa pagpahinumdom no sa atong mga winners kay kani atong gisgutan ron every year marag quarterly pero me as much as possible mo remind na nila kana sa pagparehistro gyud sa paghipo sa ilang libro gani napay mga trainings and seminars alang pod sa ato ang mga KNN winners and hopefully through sa ato ang pagsibiya matag semana ang bisag dili mo winner sa KNN makaamgo mo ba sa kamahinungdanon sa pagparehistro gyud sa inyong business. Ato da i-check si Ma'am Maria Victoria buot na ka Ma'am Vic. Dilagi ko nun siya. Nagnamute Dilagi ko nun siya kasud kay kuan dili wa ko na audio ang iyang kuan pero ako man siyang giingnan nga ako man gihatag niya ang link igo naman to niyang kuan para sa iyang sa ikuan ma'am ang settings ana ma'am connect connect audio ma'am connect ko kanang ipa-connect ang audio sa Zoom. Guba Angie guba ang phone niya so gusto niya iyang banang phone niya gamiton. I gave her the link naman. So, kato'y paggamit sa imong bana, link. Yes. Palihog ko, Ma'am Vic, kung siya kadungog na to, no? Kaya nga po yung problema. Sige lang. Ato na nabalikan si Ma'am Vic. Hopefully, makaapa siya na sa atong discussion karong hapon na pag-share po sa experiences sa atong mga KNN winners. So, sa di pa ta mahuman, kay taas-taas pa tag-oras, atong ibalik atong questions, mga kasibya, kay daga nag-atang ani, no? Ang first question, ang makahatag nato sa second correct answer, may atong mahimong mananaog karong hapuna. For our second question, ang makahatag nato sa first correct answer gihapon makasibya may makadaog sa atong premyo. Well, sa third question, di lang kanato ilayo para makadaog gyud mo ang second gihapon correct answer. Makahatag sa tubag dinhi sa ato ang tulumanon karong hapuna hangtod mo extend man atong pagdawat sa inyong tubag until 3 p.m. mo'y mahimo nato nga mananaog. Nya si Sir Edgar kay kauban man nato ron minus ta og usa ka kugihan king answer every week. Sige lang but naa naman tay pipila dinhi nga nadawat nga mga tubag so atong i-check karong taod-taod kung sila ba mahimong mananaog nato for this afternoon. So i-flash nato balik ang pangutana mga kasibya. So makita ninyo karon sa atong screen ang question. So sa unang pangutana against second correct answer mo'y mahimong mananaog gani. What are the types of business organizations? So man nagkalain-lain nga business organizations. I-comment na ron sa atong Facebook live kay mao may ma-trace nato no nga mga tubag ninyo. Samtang sa ikaduhang pangutana ang first to give us the correct answer may mahimong mananaog. Where do sole proprietorships register? Kung ikaw i-consider ka as a sole proprietorship, asa man ka magparehistro, mga kasibya. Og sa ikatulo nga pangutana, unang ikaduha nga saktong tubag kay
duha po datong kinahanglan din give 2 reasons why you should register your business. Ngano magparehistro man ta, ug mo ni main nato nga gihisgutan gid karong hapuna sa ato ang session, sa atong lesson sa Magnegosyo Ta Bai. So again, ang inyong mga answer ipadangat pinaagi na sa ato ang Facebook Live aron nga kamo makadaog sa ato ang papremyo karong hapon. So samtang nagpaabot ta sa mga tubag, sa atong kauban po dos, Ma'am Remedios, Sir Edgar, if naapod mo'y question ni Ma'am Gina, ato po nang i-entertain. If wala pa, ato sa atila silang hatagan po og higayon, Ma'am Carmen, Sir Devin, sa pahinumdum sa atong makaigsuonan. Unsa na ilahang mga business, ilabi na, nagsugod na ta karon sa tuig 2021. Initially, si Sir Edgar, nakahisgot na sa iyang plan. So, murag, unsa pa'y mapaabot na mo, Sir Edgar, sa Zen Enterprise, alang sa tuig 2021. Sir Edgar, may hapon pag-usab? May hapon again. Actually, karon mo mga akong gi-develop for 2021, focus ako sa mga car care products para sa mga sakyanan na sad akong hinahinay karon og develop. So nakagawas na to last year, ang last December kasi to or November. Kay wala gi lingaw sa during pandemic. So mo to naka research ko katong 3-in-1 na po nga car sheen. And then karon nasundan sa to katong last December katong engine degreaser nako. So karon ako pang hinahinay og develop kay murag napay medyo kuwang. So maybe the next months, so mga car shampoos, so everything in the car mo'y ako ang giplanuhan karon nga mo'y ako ang ipagawas nga mga products. Katong mga new products ni Mr. Ed, kumusta pod ang pagdawat, paghangop sa mga customers? Daghan na baghalin dayon or hinahinay pag yun ni? Hinahinay pa ma'am kay wala man ta ako una-una pa ani, pero ang akong mga bata nga laki kay nasa company, so gusto gid sila nga mangayo sila nako kanang every time nga maglimpyo sila silahang motorcycle. So mangayo sila nako pa unsa may i-shampoo ani ko. Pwede ra na o kanang akong dishwashing liquid, okay ra na siya imong ihugas. Kay makakuha mo na siya sa iyang mga ubang mga grease sa kuan kanang body parts niya. At the same time mga dirts, so matangtang gina siya niya. Kapag wa kay pasinaw sa ligid katong tire shine sa mga accessories, ko sige lang magbuhat ra niya ako. So mo na nga time nga naka-idea ko nga magbuhat na lang ko para lang sa ilahan niya. Karon sila sa ilahang mga kauban ilang gipang introduce. So at least karon murag nanay ginagmay ng halin ang katong 3-in-1 nga car sheen. Ako di atong gigamit sa ako ang furniture, kahoy. Yeah, sino kay ma'am? Sino man po? Okay ra, dili man sad kay siya kanang inigbutang nimo, di man siya oily gid kaayo bitaw. Di man siya oily. Mura mutukok ka sad siguro sa kahoy. So, okay sa to siya sa mga kuan ma'am katong dari sa car kanang sa body, sa kanang dashboard o sa tire. Mo last long gid siya even though magsige og 101 na agya pun siya magpabilin gid siya. Ako pang pasuway sa akong anak. Oh. Madlo po siya suway. Okay, experiment. Ay, Manindot na para sa sakinan. Silang kiyano ba Kaya mga tao, Dili na ko na makuha. Unsa na? manindot para sa sakinan sa iba, mas conscious na mga tao nga limpyo gid ang sulod sa sakinan, di ba? With the COVID-19, ihadlok sa mga tao.
So mga tao unsa gyud panglimpyo sa sulod sa sakyanan para pawa gid sa kagaw. Ang kailangan kang Edgar siguro pag-educate na lang siguro no unsaon gipagamit sa iyang mga different products kay daghan na kay ba para Yes. makibaw lang mga tao unsaon pag Mm-mm. gyud mga different uses ba. Pero hangtod karon, unsa may bestseller nimo, Edgar? Ang sabon gyapon, Ang kuan gyud ma'am, ang katong aloe vera papaya aloe vera, no? So, mo gyapon kuan ako best seller niya ang sunod ang perfumes. Kay nanamo ko endorser gud taga ABS-CBN before. Lagi. So magdaghan-daghan yung nakasuway atong maong produkto nimo, Sir Ed. So Okay. basin sud ang sabon na pod. Wata kahibaw. Mo na say maabot no sa ubang bahin dinhi sa Cebu, I think kay natay mga kaubanan nagsige na pod og gamit sa maong product. And I think Sir Ed nindot naman to nasugdan nimo sa imong Facebook page gingon pa ni Sir Devin no nga to educate your customers kung unsa imong product kay di ba nakit-an to nato last year nga imo jong gitagsa-tagsa unsay ingredient para asa man ni siya nga ingredient Yes, ma'am. unsay effects kung gamiton ni siya nga sabon kay lain-lain betog sabon imuha niya kita ganahan jud ta makahibaw unsay marag kinahanglan og effective sa ato maybe kana Sir Ed ang consistency to educate sa imong mga customer siguro sir. O gi-itemize naman gito sa ako ang kaya ako mang bata nga babae mo yung kuan nato develop sa Facebook. Mm. Nga mo to iyan ang gi-itemize niya every item iyan na tong gibutangan og unsay mga benefits like sa aloe vera papaya soap, katong charcoal face soap, shampoo bar. Iyan na tong gibutangan og mga benefits kada produkto. So ato lang ning paboton madugang-dugang kay last nimo nga update sir mga unsa pa ning buwan. August no? Mga August Sir Ed. Oh yes ma'am kay na busy na sa online kana sa ilahang sa USC online school. O lagi na busy ang mga makatabang unta nimo sir. Pero katubang medyo active ka sir sa social media. Nakita ba nimo ang increase pod sa imong sales? Daghan po mo inquire through Facebook. Oh sa karong kuan ma'am murag na kuan na sila kanang nabalik na pod kay once agatong pag NGCQ na nato. Ni ang uban nanay mo private business nako niya mo text kung nag-continue pa ba ko sa akong business. Yan, ko naara gihapon wala ako ni staff. So karon ni balik sad sila og text nako niya mo order. So na kuan na balik-balik na ang katong mga customer ban like katong mga customer nato sa IT Park katong naa ni mga wellness fair. So karon ni text na sad sila nga kuan nga mo to last Monday man siguro to nangita siya sa perfume kung na-increase na raba ko kay na-increase na sad ang mga ingredients. So okay ra sir na ako to nagpa-deliver og nako kabuok na lang. Madugang-dugang pero kana sir kay para makahibaw gid sila nga existing pa gid ang imong business kay labi na karon sa social media no naalay mga pila ka adlaw nga murag wa ka nag-update magtuo na sila nga wa naman siguro ni nga business. Mao gyud. So kani ato ang kaday pakita ang mo ni ang Facebook page sa Zine Enterprise mga kasibya. So kana orange gid kaayo ang theme ni Sir Edgar kay mao man po niya ang bestseller gid kaayo nga produkto. So nakat-on po din si Sir Edgar sa ato mga trainings through Zoom kung kahinamdum mo sa ato mga sessions kataon say angay ibutang dinhi sa atong cover photo. So ang pangan sa produkto, sa business, og contact number. Mao gyud na siya atong hinamduman with our cover photos kay order dayon ng ato ang mga customers. So sa makita ninyo dinhi kana naa siya mga samples sa iyang products. Gamit na siya JF. Nindot kayo tan-awon. And then
kani unsay naa sa unsay ingredient sa iyaha nga produkto like kaning Zin shampoo bar mga kasibya. So kung ganahan mo makahibaw sa mga products ni Sir Edgar Arnaiz, pwede niyo i-search ang Zin Enterprise aron nga makita kanyang unsay benepisyo sa iyaha nga mga produkto. So nindot kay ni Sir mabalik-balik. Even gani I think ang pag-repost lang Sir kay kani August man, so ma-repost siguro nimo karon January na to remind them unsa na imong nga produkto nya, update sa imong nga price list. I think kay katon imong kaganiha nga ni-increase na ang uban nimo nga mga presyo sa imong product. So nindot na gyud kaayo ang page ni Sir Edgar. Hopefully this 2021 mas active na ang inyong page Sir Ed. Yes, ma'am. Kasi karon wa pa may klase. Makatabang pa. Magpondo. Kana Sir, magpondo na lang sa imong nga mga content. So Sir Edgar, alang sa mga naminaw nato, again, unsay mga products nimo tagsa-tagsap, unsay pilay presyo ani, aron nasad sila idea, unsay i-order gikan sa Zin Enterprise. Katong nakakita karon sa Sibia TV, no? Ang akong product is aloe vera papaya soap. So, same price pa, 15 pesos per bar. Shampoo bar, 40 pesos. Activated charcoal face soap, tag 60 pesos. Perfumes, nag-increase na gyud, 150 na per 50 ml. And then dishwashing liquid, same price, 32 pesos per 500 ml. And then laundry soap, laundry soap na ko is katong granules is 15 pesos per pack. And then ang bar is 9 pesos. Ang disinfectant o deodorizer ako sang gi-stop kay tungod sa wa pa ko registration. Ang disinfectant kuan pa karon init. So ako pang gi-stop og katong akong hand sanitizer akong gi-stop sa karon. Ug nay mo palit kuan lang sa silingan-silingan lang. And then makontak ko ninyo sa 0943-0832-546 o sa Facebook page Zin Enterprise. Thank you kaayo Sir Edgar Arnaiz niya. Active man gid ni service si Sir Edgar bisag siyang cellphone, so kung ma-text mo ma-take note na ninyong mga order, mga kasibya. Thank you kay Sir Edgar from Zin Enterprise. Si Ma'am Remedios ato daw ang balikan. Dungga na ba niya, Ma'am Remedios? Palog kog unmute, Ma'am Remy. Aron madunggan ka namo, Ma'am. And we remind sa data sa mga winners nato na sa KNN, kay kahibaw naman ni silang schedule sa ilahang pag-guest din sa ato lumanon sa Magnegosyo Ta Bai. Pwede gid mo mupada sa inyong mga pictures sa inyong produkto, inyong mga Facebook page, aron nga ato na mapakita samtang mag-discuss sabta dinhi sa inyong mga produkto ug sa inyong business sa atong tulumanon. Ma'am Rem, palihog lang ko unmute, Ma'am. Busy kay si Remedios. Na-mute pa gid ka, Ma'am. Hindi ka na mamadunggan. Sige, ma'am. Sige, Ma'am. Okay na, ma'am? Okay. Sige, Yes. ma'am. Sige, Ma'am. Palihog kog pahibaw sa mga naminaw na to ron. Unsa ni mga serbisyo o produkto nga pwede nila nga ma-avail gikan ni Ma'am Remedios, and unsaon pag-contact, Ma'am? Ako, ma'am, akong ika-share sa kaubanan kanang bookkeeping, ma'am. Ako sa makatabang nila, ma'am. Kanya kana sa akong nakoy contact number, ma'am, katong 0928-979-4978. Kasi ganahan sila magpa-bookkeep. Okay. Sa katoy imong produkto, Ma'am, unsa toy imong mga gibaligya? Ang akong add-on nga produkto mo tong siomay o kuan ice cream nya, litchi plan. Siomay, ice cream, o
leche Leche flan. flan. Unsa makaluto kag dinaghan ma'am or naara kay limit sa imong mga- Kanarang nara ko'y mag-order nako, ma'am. Kanama ko'y reseller. Okay. Unsa naman ka daghan imong resellers ron every day makuha sila nimo? Kunang sa pagkakaroon, ma'am, no, every other day, ma'am. Unsa pud ka daghan na ma'am ang imuhang kuan mga resellers o kumusta imong negosyo ani mga produkto ha daghan na kagalin? Medyo ni kusog na ba siya ginahinay? Sa pagkakaroon, nagdikusog-kusog lagi siya. Unya, makasupport lagi ko sa ako, lagi para lagi sa ako mga reseller. Pero mga retailer, dili kayo ko. Okay. Kaya sakto raman akong mahimo, ma'am, para sa akong reseller. So sa siomai ma'am pila imong ma-produce? Usahay ko, makahimo ko mga 500. Ang Every pinakagamay, other ma'am, day? ang pinakagamay, ma'am, mga 300. Okay. Depende ra sa order sa ako ang reseller. Mm-mm. Ang imong ice cream ma'am kusog sad ni ice cream ug leche flan? Ang ice cream, karon murag hinay, ma'am. Nangita pa ko og kanang dili gay siya kanang murag mutamis gud ganig maayo, ma'am, kay usay may nga tamis daw inana ba. Okay. Sige pa ko develop og usay akong ibutang nga dili gani kay siya nga kanang tamis gud gani. Munang nag-istapan sa nako siya. Murag na-focus ako sa leche flan ug katong sa akong kuan siomai, kay Siomai. permanente naman tong siomai, oo. Mm-mm. Ang imong siomai ma'am pilay baligya nimo ani? Frozen na ni ma'am na igbaligya nimo or o baligya sa Dili na siya maabtag frozen, ma'am, kay mohimo ra man ko nag-order ra gyud. Okay. Mm. Pero lutuonon pa ni ma'am pilay baligya nimo ani? Per pack ba? 5 pesos, ma'am. Per kuan ni siya ma'am per siomai imong baligya. 5 One pesos. per 20. Per Okay. pack, 20 pesos per pack. 20 pesos per pack. Ang imuhang ice cream ma'am pilay baligya pod nimo? 8 ons, ma'am, 50 pesos. Okay, 50 pesos. Pero dili pa kay ni siya daghan ra na. So maybe basin na ay mga mo order diha nga naminaw nato. Imong leche flan pilay baligya nimo 50, ma'am. 50 Per pesos box. per, Oh, per 50. box. Per tab, di ay, ma'am, per tab. Okay. Kato ng lapad no rectangle nga tab. Oo. 100 ml, ma'am. Okay, so 50 pesos ang baligya ni Ma'am Remy. So asa ka nahimutang ma'am niya unsay imuhang mga i-cater nga mga customers karon? Limitado pa ba ang Nako area? sa kalunasan, ma'am. Ang imong mabaligyaan ma'am asa ka kutob Cebu City, Kuan. Maabot Dawe. Lahog niya diha ra sa amo adapit sa Mountain View. Og Okay. sa kuan, ma'am, Cordova, ma'am. Ano maabot ba Cordova ma'am na kay kabutangan didto? Oh, na ako'y kuan nga to, ma'am, pag umangkon, ma'am. Okay. So murag sa dire lang sa Upper Barangay sa Cebu City, so Kalunasan area, Mountain View, Lahog Cebu area. City, ma'am. Oh, lahog. Lahog. Okay. So, Oh. pwede mong maka-order. Pero siguro kung Cebu City, dagan-dagan nag-order, pwede ra nga maka-contact sila nimo. Pwede And ra then, sad, ma'am. kung napod sa Cordova, pwede mo contact sa di Ma'am Remedios Barakel. Ma'am, balika imong contact number palihog. 0928 0928 979 979 4978. 4978. Thank you Sorry. kaayo, Ma'am Remedios. Thank you, ma'am. Thank you, Gikan sa ma'am. Kalunasan sa Dakbayan sa Sugbo. So again, yung contact number 0928 9794 978 978. mga kasibya. Si Ma'am, Thank you, ma'am. thank you si Ma'am Victoria murag maglisod pag yung tag-contact hangtod karong higayon na apan sige lang maybe sa sunod nato no nga pag uban sab dinhi sa Sibia TV. Acknowledge pa din nato si Sir Edwin Pastrana kahibaw ko busy ni siya pero may nga nakasud gyapon siya sa atong Zoom karong higayon na alang sa laing episode nato sa Magnegosyo Ta Bai. And this time ato apong i-acknowledge ang mga naminaw nato sa Sibia TV o kining mga nipadangat sa ilang mensahe. Ato yun giawhag no kaning mga nag-send og message o greetings. Pwede gid mo motubag sa ato mga pangutana aron nga kamo po'y makadaog sa papremyo kay sugod sa atong tulumanon or bisan sa question and answer portion daghan kay greetings niya. Sayang po if dili kaway makadaog sa ato ang mga papremyo kay sure kung naminaw man gyud mo. But good afternoon to Mama Ricar Ocampo, KN winner sa din nato no
si Ma'am Giselle Pitugo, si Ma'am Bibing Maratas, thank you kayo sa tumakin winners, si Ma'am Merlinda Ababon Romeo, Ma'am Mercy Lauronilia, may hapon diha, si Ma'am Doris Matura, naminaw nato from Cordova, Iva Marie Acosta, si Ma'am Irene Velbar, mayong hapon, Sir Wilson Herrera, gikan sa Guba, sa Dakbayon sa Subo, Pit Senior sa Dimo Sir, og sa uban pa natong naminaw, bisan wala mo ni padangat sa inyong mga mensahe. So doon na ako'y nadawat din nga mga tubag, si Ma'am Jesrel Pitugo, si Ma'am Bibing Maratas, si Ma'am Ivy Marie Acosta na sila mga gipadangat din nga tubag. So later ako sa ning tan-aw kung kinsay nauna gyud ninyo sa paghatag sa inyo ha mga tubag, but I believe ug sa ko nakitang mga answers like si Ma'am Bibing for question number 1, sole proprietorship, partnership, corporation, at dyan nakita nga nakatubag yun sila no sa atong pangutana. Si Ma'am Jesrel po dapat siya tubag for question number 3, reason why we should register. Investor take you seriously and you go legit if magpa-register ka. Kinsa pa ba nito bag din for question number 2, asa magparehistro, DTI, BIR, Mayor's Office or LGU. So kaning mga tubag palang daan makasibya, makaingon ako na nantay mga mananaog sa ato nga pangutana karong hapon. But later, EPM lang ta mo kung kinsay first, second nga nakapadangat sa ilang sakto nga tubag mga kasibya. Again, atong balikan si Ma'am Gina, magpasalamat sa iya hapon nga hatag og higayon karong hapon alang sa paghisgot kalabot sa kamahinungdanon sa pagrehistro sa ato aning negosyo. And Ma'am Carmen, ato ang So, certificate. atong ihatag ni Ma'am Gina. Thank you. Certificate. Wow, Certificate of nice. appreciation para as resource speaker today, Yes, and for giving us part of your knowledge in salamat. the importance of registering your business. So, Miss Yes. Gina, thank you very much for You're welcome. today, and maybe perhaps for May. Oh, Pohon. Sa next session daw. Pohon sa Mayo. Mag-schedule na sa taglain, Miss Gina, ha? Tanawon ko. Oh, sure. Pili sa chicharon ha. Of course. Menta mag face-to-face kay. Ako ni on air. On air. Ako ipadala next week ato sa kang office ni Ma'am Piramide. With Sa matching next session suka. na lang. Sa next session ni mo para mga Mayo. na during the session. Oh, face-to-face na katana. Hey, virtual. Mga otas virtual. Virtual. Did you kakalimot sa akong chichali? That means Lami. gid siya. Lami. Yeah. Bro, digit samot pagin mi kalimot kung makatilaw na ko. Makatilaw. Pwede sad pakapitan nato sa chorizo nako og sa ako ang kuan kanang chorizo og boneless bangus. Wow. Nag-imagine na gyud ta sunod nga episode siguro with Ma'am Gina, magdungan na taghungit tanan sa atong screen. So, mga produkto. Again, ma'am, thank you kayo for gracing this afternoon, atong tulumanon. Thank you so much. And ato pong acknowledge Sir Edwin, Sir Ed, basin makatingog siya. Pit Senior said Edwin, Sir Edwin Patrana. Ayaw tago, Sir Edwin. Tabon man. Busy ba gini si Sir Edwin kanunay? Sir Ed, Fit Senior, dunggan ba ta niya? But nakita siya sa ato makasibya karon sa ongoing nato nga live nga video. Again, makita ta Facebook, YouTube, ug sa uban pa nato nga social media platform sa Sibia TV. And this time, Sir Devin, atong pasalamatan atong mga partners, mga sponsors ug mga kaubanan sa Negosyo Ta Bai. Angie, magpasalamat na sa atong program sponsors, ang Bayanihan Champions, BBC Prince Top, o si Mr. Ronald po. Of course, sa ato ang mga project partners, ang University of San Carlos School of Business and Economics, ang USC SBE Alumni Association,
Department of Labor and Employment, ang Department of Science and Technology, and CBF TV station. And of course, magpasalamat ka sa atong mga regular listeners nato sa Magnegosyo Ta Bai. Daghan kayong salamat, Sir Devin. And again, atong gi-invite yun kanunay atong mga kasibya sa nindot ni ron kay before sa atong program, bonus na gyud ninyo among ihatag daan ang question. Syempre, aron di mo maglisod kay sa kataas sa ato ang episode, maabot gyud tag 1 hour kapin sa atong discussion. Bisan makalimot na taasa man to yung mga important gyud kay nga points, no? So karon mohatag mi daan ninyo sa questions aron kamo ni mo identify asa sa atong discussions ang tubag sa ato ang pangutana. Kay ganahan gyud bing makadaog mo sa ato ang mga papremyo, makasibya, di ba Ma'am Carmen? Mao na. Hulato na lang nila. Mao ni ang question. So what dayon sa answer? Anyway, ato na sa sigurong tingali imbitahon ng ato ang mga alumni sa University of San Carlos College of Commerce o sa University of San Carlos School of Business and Economics to join us, no? No, appeal sa ato ang appeal sa ato ang advocacy in promoting entrepreneurship. Okay, moingon man ta nga ang economy kuno sa usa ka lugar wala gi-drive sa mga dagko nga negosyo, gi-drive ni sa mga gagmay nga negosyo, no? So ato silang tabangan haron mo improve pud ang ilahang quality of life, and then you will really find it very very rewarding, no? Makakita lang kanila nga nagsugod na silang negosyo, nagsugod pa lang gani na silang negosyo, nalipay na kay ka, and then ug makita nimo nga ni-improve na ilahang life, makakita man jud ka nga ni-improve na ilang life tungod sa Facebook karon, no? Yeah. Unlike before, wa jud kay hibaw burit-buritan lang kag istorya mo tuo na ka, pero karon makita jud nimo ang ilang quality of life tungod sa Facebook, na mag-post na sila, mag-post na sila sa ilang nindot kaayo lami kay nga pagkaon, no? Makasuroy-suroy na sila, malipay na gyud ka, kana makasuroy-suroy sila, malipay na gyud ka ikaana, kay that means they have the means to do suroy-suroy, kaon-kaon bisan asa yun na. So and then when you see them graduate their children to from college or from high school, elementary, malipay na kaayo ka, kay makaingon sa jud ka nga nakaambit sadta sa ilahang sa ilahang kinabuhi. So I would like to encourage all alumni of the University of San Carlos College of Commerce Alumni Association o kanang School of Business and Economics nga join mo, and you will find it really fulfilling. So dako ning hagit po, ma'am. Kang Ma'am Carmen, kay encourage man gyud, no? Pero hopefully mahagit ang daghan nato nga mga kaigsuonan sa pagtabang gyud sa mga nagsugod nato ron nga gagmay mga negosyante, labi na dinhi sa Subo. Magtinabangay tang tanan, and hopefully mo encourage pod mo sa inyo nga mga kaubanan ko na may kaila nga nagsugod na og business sa pagpaminaw sa Magnegosyo Ta Bai every Saturday 12 to 2 p.m. mga kasibya, aron nga makahibaw sila unsaon gyud pagpalambo pa sa ilahang nga negosyo. Kay dinhi ato jung gihanay ang tanan nga kinahanglan nilang masabtan og ang proseso na nindot kay karon kay naa pa man ta sa sugod sa tuig 2021, munang nisugod sad mi sa basic gyud mga kinahanglan nato nga buhaton kun kamo magsugod sa inyong tagsa-tagsa ka mga negosyo. And hopefully i-share po nila Ma'am Carmen ang ato ang episode karon, bisag nahuman na to sa atong live, ilan ang ma-share ngadto sa Messenger or sa ilahang nga mga profile aron nga ma-view gihapon ni ang ato ang episode. Ma'am Carmen? Ato na sad sigurong i-take note na. Yeah. This is the first episode nga nigamit ta og murag casework, no? Yes. Naghatag siya og situations nga kuan niya murag kuan experiential ba nga kuan situations nga kanang
ang kasagaran manggod ka ng lecture lang. Siya na gud siya kanang murag case study. So maka-imagine ta if ato ana nga business unsay ato ang buhaton ug unsay epekto sa ato ang business. So thank you kay ana ni Ma'am Thank Gina you once for again. Ma'am Gina for that. First time in Thank you. our lectures. Yes. Yeah, nalipay sad ko ma'am kay na-confirm sa experience ni Arnaez, ni Edgar. Yes. Wa ta magbuhat-buhat no. Wa ta magbuhat-buhat og istorya. Sakto dito atong istorya nga gipanghatag niya. May sunod nga bisita ni Ma'am Gina basin sa Sir Edgar na po siya ikadugang kay iwas naman siya gristro. So bad mag-agency sa iyahang business mga kasibya. So again, paminaw mo every Saturday sa atong mga episodes, sa atong Lessons on Air dinhi na sa Negosyo Ta Bai. Atong pasalamatan pagbalik ang Department of Labor and Employment, ang University of San Carlos o kauban mi ninyo dinhi sa Sibya TV. Nya pit senior naman gyud mga kasibya, amo day mong pahinumduman nga naasad mi pagsibya sa mga misa ninyo sa Basilica Minore del Santo Niño through Sibya TV. Apan pinili lang gyud ni nga mga schedule, ilabi na usab nga do naman tay mga programs pod sa Sibya TV. Inyo nang ma-check sa ato apod nga page ang ato ang live ni nga mga novena masses for weekdays natay alas 5 sa buntag and then naapod tay alas 11 sa buntag sa inyo na makita. For Saturday, kaganihang udto murag na dungan to no sa mga abogado nga natay santos nga misa and later mga alas 3:30 do na pod tay live ni nga misa alang sa novena masses diha nanukad live sa Basilica Minore del Santo Niño. Ato pod silang pasalamatan gitugutan ang Sibya TV nga mapabati ninyo bisan di ta moadto kay daghan kay naglinya, daghan kay sa mga hulagway no nga ni nagdasok na gyud didto sa gawa sa simbahan. Hopefully ana lang pa sa tong tagsa-tagsa ka Pinoyanan gamiton ang ato aning teknolohiya alang pod sa pagpadayon sa pagpakita sa atong tibusyon ilabi na sa nagkaduol na nga Fiesta Senior. Sangan sa tumakaubanan sa Sibya TV ug sa USC KNN kini si Angie Saniel, maayong hapon og Pit Senior mga kasibya.